Dialogo sa pagtuo. Tulumanon nga magtugkad sa mga doktrina sa nagkalain-laing relihiyon. Aron mo tumaw ang kamatuuran. Dialogo sa pagtuo. Gawas nung paghiskot alang sa tadang mosalbot. Hello, Bro Jando. Yung dapat sa kautuhon. Ay, mayong udto bro, klaro kung tingog bro. Yes bro, maklaro ra bro. Loud and clear. Okay. So, pwede na kong mangutana? Sige bro, go ahead bro. Dayon ato alas 12:25 mo katagan ka na ko hanto ta alas 12:45 kay ato ni aging Domingo manggod. Medyo nalapas na gamay ato. So, sige. Go ahead bro. Oh, akong pangutana bro, nga akong gikuan si mga katumay tungod sa kuan sa una Tesalonica ba to o 2 Tesalonica? Dayo sa minato bro. Katibitang kuan, medyo lang ako sa tanawon diri ha. Kani. Kaning gingon diri sa 3-4. Ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi. Kaya ang maong adlaw dili mo abot samtang dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios ug dili pa mutungha ang taong yawanon nga gitagana alang sa kalaglagan. Dili sa ko sa verse 3. Kani gingon diri ba nga kuan? Kay ang maong adlaw dili mo abot samtang dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios. Kunus aman mahitabo sumala sa inyo ang panudlo bro kaning katapusang pag-alsa batok sa Dios. Okay. So ato ba kay kanusan ginahanglan ka og tuig. Oh, ganang kuan sa inyo panudlo. Okay, kini manggong imong gikutlo nga ikaduhang Tesalonica kapitulo 2. Kung imong sugdan sa 1 ug 2 naay gisgutan diri nga mga time setting bahin sa pagbalik sa Ginoo. Pero yung San Pablo nga dili pa mahitabo ang pagbalik sa Ginoo, kinahanglan duna ay mutungha. O kining maong pagtungha sa gitawag og prophecy nag-start man gud ni og nag-refer po ni ngadto sa sa mga Romang Katolik with respect no, nag-refer ni ngadto sa papado, sa papacy og nag-start ang iyang power gikan sa 538. So dinhi nagsugod ang power sa Romang Katolik sa papado kinini aming alsa. 538 diha nako ipundo akong tubag 538 basta na pagipalo pa na. So sa ato pa day bro, human sa 538 AD wala na nahitabo nga pag-alsa batok sa Dios? Ang tubag wala mahunong diha. 538 padayon ang pag-alsa, mabitaw na nga hangtod karon na agya po papado nga nagpadayon sa iyahang self proclamation nga nag-angkon nga siya ang puli ni Kristo, siya ang puli sa anak sa Dios, unya daghan pa niyang gihimo nga diin pag-alsa or pagsupak nang gitawag gini siya man of sin sa Bible Catholic taong yawanon. Nag-start na ang power or ang little horn sa diha nga ang tulo ka sungay sa Daniel city yang giibot katong gitawag na to og tulo ka mga nasod, Vandals, Bisigot ug ang kining gitawag na to og Herule, no? Unya ang last nga nafukan mo to ang kinini ang Vandal sa 538. So yan ang panahon na wa nay makasukol. So ang little horn nga naa diha sa ikaupat nga gingharian which mo ang Roma, nya diha pud minglutaw ang gamayng sungay sa napulo ka mga sungay, ang tuluan na giibot. So minggawas diha so mo na pagsugod sa little horn sa 538 hangtod na karon kay naa mangyapon ang gitawag na to Bishop of Rome which is mo na ang papado. Next question. Okay, naabot mo kag Daniel setting ako pungutan sa Tesalonica pa man. So sige sa ato pa sa 538 AD nining panahon na sure man jud ko ani panahon na wala pa natukod ang Satanic Church, di ba? Sa ato pa ang pagtukod sa Satanic Church pag-alsa na batok sa Dios. Yang giingon man gud diri bro is mahitabo kini dili pa kini mahitabo sa to giingon diri nga kuan dili mo abot samtang di pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios. Sa to pa
kung kini na ang katapusang pag-alsa, batok sa Dios, wala na ilaing pag-alsa nga moabot. Kay din kanimo ng katapusan, sakto sayo. Sayop ang imuhang pagsabot, ako amo oy sakto, i-prove na ko na nganong sakto. Kay unang-una, ako ganing although akong gitandog ang Daniel City nga sa pagtong Adventista manggod, na little horn gisgutan diha. Unya, ang usa sa gitawag nato o kinini ang Siantes mintuo nga kining Daniel o kining gitawag nato og Tesalonica nga Antikristo mao ni ang naa sa Roma nga kini ang galingkod. So nagpasabot nga kung ang papa karon nga naa sa Roma naa gyapon sa karon, so yung pag-alsa wala na mahunong. Nagpadayon ang pag-alsa. Mabitaw na nga atong gidiscuss, atong giprobe o atong gipakumpirma kini sa kasaysayan sa history kung tinuod ba gyud ang gitawag nato og kinini ang giingon sa Adventista nga ang Pope or ang papado mao ni ang Antichrist, no? Nga gisgot na sa Daniel City o sa kinini ang sa San Pablo sa Tesalonica nga minglingkod sa templo nga nagpaka Dios, mingalsa, no? Mingalsa. So mao na akong tubag bro. Nya kato imong kanang ang satanic. Wala ako magtandog ana pero ang bot pasabot ako nga kanamang ko satanic ang Anton Lavey, no? Pero ang bot pasabot ako nga kinini ang mialsa kining gitawag nato nga little horn sa Daniel City. Ako nang gitandog para i-connect nako dinhi nga gitawag taong yawanon. Unya ang kinaiya mag-angkon nga siya Dios, which is nana sa doktrina Kristiyana nga nag-angkon ang papa nga siya ang puli sa anak sa Dios. Next question. Ang gisunod nga pangutana kining dagan man jud ka sa Daniel City, mas kinuwata ka pangutana sa Daniel City, musunod na lang ko sa Daniel City, balikan na lang nako ning may tungod sa Tesalonica. Sa malas Daniel City, adunay ikaupat nga gingharian. Sa inyong pagsabot bro, unsa man ning ikaupat nga gingharian din higisgutan sa Daniel City 23 nga ikaupat nga mananap nagkahulugan og ikaupat nga gingharian. Okay bro, balik bro. Imong pangutana bro, kay dili ka nako Balikon ako ning may tungod diri sa kuan sa Daniel City kay hingdagan mo ang Daniel City good nga mo kun nangutana about Daniel City pero ako na lang balikan tong Tesalonica, mosunod na lang ko dis Daniel City. Sumalas Daniel City 23 ang ikaupat nga mananap nagkahulugan og ikaupat nga gingharian. Ang pangutana, unsa man naging hariana ang gipasabot dinhi nga ikaupat? Okay. Kung imo nang ipadayon mao na ang Roma gikan sa Babylonia, sunod Medo-Persia, sunod Greece ug ang ikaupat ana ang Roma. So kanang Daniel City ug Daniel 2, kanang sa Daniel 2 katumtong larawan. Pero mao ra gyapon na di sa Daniel City. Ang diya sa Daniel City dili na kanana ang larawan kundi dili kato ng mga mananap. Pero gikumpleto lang sa Daniel City. So kanang ikaupat diha nga gingharian nag-refer na sa Roma nga naay gitawag natog napulo ka sungay diha nga gisgutan ko imo nang tiwas og basa. Mao na dito sa Daniel 2 napulo ka kulamoy. Sa Book of Daniel City napulo ka mga sungay. So nag-refer na ngadto sa napulo ka mga nasod sa Europa nga nagpalibot diha sa nasod o diha sa Roma mismo. So ang ikaupat mao na ang Roma nga gingharian. Next question. Sunod nga pangutana. Matod pa sa City 24, ang napulo ka sungay mao ang napulo ka hari nga magahari ni adto nga gingharian. So kay Roma man kaha ang ikaupat nga gingharian, makahingalan ka ba sa napulo ka hari nga naghari sa Roma? Okay, niya akong tubag. Ang kadang Roma dili pwede nga ang napulo ka gingharian maghari pa sa anang ikaupat. Akong gipasabot na ha. Kanang bro, ikaupat wait lang, na bro. gingharian mao na ang Roma, bro. Pero diha sa maong larawan nga ingos Daniel makalilisan kayo na napulo ka sungay. Dili pwede nga mag-overtake yung napulo ka sungay ngadto sa maong mananap diha sa ikaupat nga gingharian o sa mananap nga nag-refer sa Roma. Amot pasabot nako sa Adventistang pagtuo ang ikaupat nga mananap na ang Roma. Unya naman ni napulo ka sungay siyang ulugod. Ang napulo ka sungay diha mao na ang nagrepresent na sa napulo ka nasod sa Europa.
o kanang napulo ka nasod sa Europa na ay ning gawas niyang gamay sungay, pero paggawas niya giibot ang tulo. Ang mangutana, makapangalan ba ko og napulo ka hari? Ang bot pasabot ako diha kanang napulo ka kingdom ra. Makahatag kog pangalan sa napulo ka gingharian nga diin present na kaniadto og sa panahon karon, although nausab lang ang ilang ang ngalan sa maong nga nasod kaniadto. Naa na karon bro. So sa ato pa di ay bro, walay mga hari ang gingharian nga ikaupat. Kay ingon man ka nga iyahay gingharian ning napulo giingon nimo. Sa to pa, kaning napulo nga giingon nimo, lahi sila, tagsa sila gingharian, therefore wala sila naghari sa Kingdom of Rome. Sakto sayo. Sakto kay ngano man ang Roma naman siya kaugalingon nga gitawag nato og kinini ang panggobyerno, pero kanang napulo ka sungay diya sa ikaupat ka gingharian, sa ikaupat ka mananap, mao man na ang mga nasod sa Europa nga nagpalibot diha sa Roma, sa Vatican. So lahi ang Roma, lahi putong napulo ka sungay nga nagpalibot diha sa ikaupat nga mananap, which is muna ang Roma, nga kanang napulo ka sungay nagrepresent na sa napulo ka mga kingdoms nga ang tuluan na giibot sa gamayng sungay. O kana gisubli ra po na diya sa Daniel 2, nya gisubli sa Daniel City, kay diya sa Book of Daniel City gikumpleto na ba pag explain, pero wala na diya, wala magisgot diya og kinini ang mga pangalan sa gitawag nato og mga nasod, kundi ang gisgutan diha sa Bagtong Adventista mga ngalan lang sa nasod, og which is makaprove ta ana nga naa nang manasura karon gawas na lamang sa tulong nga giibot nga nawala na sa mapa sa Europa. Next question. Unsaon nimo pag-reconcile ang giingon sa Daniel 7:24 nga ang napulo ka hari maghari man ni adto ang gingharian. Nya sa verse 23 ang gingharian gisgutan ang ikaupat. Sa 24 kani ikaupat nga gingharian na ay napulo ka hari nga maghari diha. Unsa pag-reconcile nimo ana nga sa imuha wala mo din naghari sa fourth kingdom kay iya kay sila gingharian, samtang ang giingos dan 7:24 kaning napulo ka hari naghari ni sa ikaupat gingharian. Wa maging gadungan ni sila, pero kay gingharian usaram ginakabukharian na, pero naghari ning napulo ka mga hari sa fourth kingdom nyang imuha kay iya kay magingharian. Sao ni pag-reconcile ng duharon? Okay, tubag bro. Ang imong gi-cite nga bersikulo sa Daniel 7:24 kung masahon diri ha. Ang kahulugan sa napulo ka sungay mao kini. Gikan niining ginghariana. Mutungha ang napulo ka hari, Catholic Bible ni siya. So kining napulo ka sungay mo ni ang napulo ka gingharian. O gisgutan diri napulo ka hari. Wait lang bro. Imong gibasa niining ginghariana. Unsa man gipasabot diha nga niining ginghariana? Dili ba na mo ang fourth kingdom? Okay, akong ibalik diri sa kinani ang verse 23 ha. Unya miingon siya ang ikaupat ka mananap nagsimbolo sa ikaupat ka gingharian. Nga lahi sa tanang gingharian. So kining ikaupat ka mananap nagrefer ni sa Roma. O diha sa gitawag nato ikaupat ka mananap ayaw putla ang gitawag nato bersikulo kay ngano man sa ikaupat ka mananap ang God na ay napulo ni kasungay. Kung imong iatras diri sa Daniel City, sa iyahang gitawag nato sa versikulo ato masahon diri ha. Sa Daniel City versikulo 9. Og pagyahat anita sa katong ikaupat gyud nga gitawag og mananap. Sa Daniel kapitulo 7 ikaduha, ikatulo, anita sa ikaupat. Tapos nini nakita ko ay ikaupat ka mananap. Bangis og makalilisang o kusgan kayo. Puthaw ang iyang ngipon. May giusap siya nga na pino-pino ayang giusap. O gitamak-tamakan niya ang habilin. Lahi kini kaayos tanang mananap. Nga una akong nakita kay may napulo man kini kasungay. So ang maong mananap nga ikaupat nagrefer sa gitawag og Roma pero naay napulo kasungay. Nya diri sa Daniel City versikulo 23-24 nagulaggoy ang napulo kasungay sa napulo ka nasod nga anaa nagpalibot sa Europa, no?
Nya, mao man na pud ang kinini ang gisgutan sa Daniel 2 nga napulo ka kulamoy. Disim rang gyapon na siya nga pangalan sa napulo ka kulamoy og napulo ka sungay. Pareha ra na og pangalan sa mga nasod. Pero ang gipunto nako dinhi nga kinini ang wala masayop ang study sa Adventista gumikan kay kanang maong mga nasura karon naama na maliban na lang sa tulong ang giibot sa gamayng sungay. Okay, next question. Next question, no? Imong gibasa ganina, niining ging hariana, mutungha ang napulo ka hari. Kaysa Daniel 7:7-8, ang sungay naaraman sa mananap mismo. Wala man siya nabulag sa mananap. Therefore, ang sungay naa sulod sa mananap. Wala galibot sa mananap ang sungay. Naa sa sulod mismo. Nya sa imong gibasa Daniel 7:24, niining ging hariana, mutungha ang napulo ka hari. Ang pangutana, unsa man tong ginghariana ang imong nabasahan nga niining ginghariana kung dili na mao ang fourth kingdom? Okay, tumag. Pag-ingon nga niining maong ginghariana, nag-refer na sa gitawag lagi ikaupat nga gingharian nga maong Roma. Pero kanang napulo ka sungay manggod nag-represent man na sa 10 kingdom sa Europa. So dili pwede nga ang Roma nga kinani ang naadi ang Vatican, naadi ang Papa sa Roman Catholic Church, di pud pwede nga ang napulo ka nasod urang pituan na mo overall sa pagdumala diha sa gitawag nato og Roma kay kinini ang mas powerful gani ang gitawag nato ikaupat kay lahi siya sa tanang mananap. Kay ang gidala sa kinini ang ikaupat ka mananap dili lamang political, apil lang religious. Pero ang ubang mga gingharian is political rang gidala. Muna nga lahi so akong gipunto dinhi nga ang ikaupat nga mananap mo ni ang Roma unya ingon si Daniel lahi siya nya naay napulo ka sungay nagrepresent sa napulo ka kingdom. O gining napulo ka kingdom maliban na lang kung naa ka ikahatag nga dili maoning maong mga ginghariana nga nagpalibot diya sa Roma nga kitawag nato na siya og kinini ang divided Europe nga kinini ang tuluan na giibot unya naay pituan na nga present karon nga kung imong tan-awon ang mapa nagpalibot gina diya sa Roma karon kanang maong mga nasura. Next question. Okay, next nga pangutana. Matod sa imong gibasa, niining ginghariana mutungha ang napulo ka hari. Okay? So wala gyud galibot ang napulo ka hari niining ginghariana. Kundi sa mismo gingharian mutungha ang napulo ka hari. Kung ang gingharian mo o ang Roma, kinsa man ang napulo ka hari nga mitungha diya sa Roma? Okay. Ang ako mahatag dili pangalan kay ang Daniel di ato ni pwede himuong literal, simbolikal. So gani ang mananap nagrepresent man na og kingdom or kings. So kining maong napulo ka sungay which is namon napulo ka ngarian, mahatag nako ang pangalan sa napulo ka mga nasod. Pero kung ang imong gipangita pangalan or hari anang maong mga nasura, adi ko makahatag ana kay silent man ang gitawag og kinini ang prophecy sa dihang kinini ang kining usa ni sa gitawag namo og kinini ang giver study. Silent man ana pero ang pangalan sa mga nasod nya nang napulo ka sungay nagrepresent sa napulo ka kingdom mo'y mahatag nako dili pangalan sa hari or king anang maong mga nasod ako mahatag pangalan sa maong nasod ako mahatag. Okay, so base sa kasaysayan bro, ang Kingdom of Rome na may 7 ka hari. Nahibalo ka ning 7 ka hari wa? Okay. Pito ka nasod, dili 7 ka hari ang ako ang nibaluan. 7 ka nasod, magapangalan ko ana. Di ba? Ako bang na ba? Base sa kasaysayan, ang Kingdom of Rome, doon na siya 7 ka hari. Nahibalo ka ani o wala? Okay. Tubag nahibalo lagi ko pero ang sa Adventist man god dili 7 ka kings, 7 ka nasod. Ngalan sa nasod nga nagkabahin-bahin karon sa Europa. Pero bisan nagkabahin-bahin ang maong mga nasod kanalain sila og panggobyerno pero wala mawala ang
ang kusog sa Roma naa lang gyapon ang iyang gitawag o gikusgon kay nagulagway lagi na sa puthaw nga bisan pa og nagkabahin-bahin ang maong mga napulo ka kini pito ka mga kulamoy o pito ka mga sungay pero wala mawala ang iyang kusog sa ikaupat kay puthaw lagi siya. So ang akong mahatag dili ngalan nga sa ngalan sa kings kundi dili ngalan sa maong gitawag nasod nga nagpalibot diya sa Roma kanang giiming mga pito ka mga kings. Okay, kining pito ka hari nga si una, si Romulus. Ikaduha, si Numa Pompilius. Ikatulo, si Tullius Hostilius. Ikaupat, si Ancus Marcius. Ikalima, si Lucius Tarquinius. Ikaunom, si Servius Tullius. Ikapito, si Lucius Tarquinius Superbus. Maon ni ang napulo kahari sa Kingdom of pito kahari sa Kingdom of Rome. Kung may mo kakarog, lahi ni siya kaging harian. Sige, atong i-grant na. Asa man naghari kini si Romulus sa kanang ingon nimo karog na pulo ka nasod. Asa man nasura ang giharian ni Romulus? Okay, gumikan kay wala may magtudloan ng mga pangalan sa pito kang kings nga imong gipanghisgutan karon. Ang ako matubag na dili ko kahatag nimo anak karon kay wala na mo na bali dili na mo among stance Adventista. Ang amo lang mahatag kanang pito karon ka mga nasod nga present karon naa pa na karon nga nagpalibot diya sa Roma. Ang tulo ato giibot man to sa tagna. So kana rang pito ka nasod ang atong mahatag. Pero o magisgot ka kana mga kings kung asa na siya naghari, dili ko nakahatag karon. Next question. Okay. Karon, akong gisend sa imo ha bro, ang imo messenger bro, mali mo lang taw nimo na. Ang gingon mo diha, the 7 kings of Rome were Romulus, Numa Pompilius, Tullius Hostilius. Kani mga ngalan akong gipangisgutan ganina. Naghari gyud din sila sa Kingdom of Rome. Samantalang ang imong giingon nga 10 divided Europe, naa ba kay prueba nga ang 10 divided Europe naghari sa Roma, imo man ka ng 4th kingdom? Na ba kay prueba? Wala. Okay. Ang sa prophecy wala okay ha. Akong ikon diri ha. Wala sa tagna wala mag-ingon nga ang napulo ka gingharian mao nay maghari hinuon sa ikaupat nga gingharian. Sa prophecy igo lamang makinini ang kanabang nagkabahin-bahin ba sa Daniel 2 manggod sa napulo ka kulamoy diha nagsagol man gud puthaw ug ang yutang kolonon. So bisan pa tuon og nagsagol muna nga nagsagol sila mag-ipon gyapon sila apan dili sila magkausa kagitagna na nga magkabahin-bahin gina siya. Naay mga kings kaniadto, mga princess, mga queen nga buot nilang nga hiusahon kanang maong nagkabahin-bahin pero ang prophecy miingon nga di gyud sila makatapot. So muna nga dili sila mao ang mudumala sa ikaupat nga gingharian kay naa na gani ang little horn ning gawas na gani diya sa Roma sa Vatican. So ang ubos ana mo na ang napulo ka mga sa ako nang giingon ako man balik-balik napulo ka kulamoy, napulo ka sungay, ang tulo giibot, pito na rin nahabilin mo na ang present karon. Ug usa sa mga mingtabang pagpakuyanap sa pagtulon ang Romano Katoliko nga gikan sa Roma mo na ang mga nasod nga gipadala sa Pilipinas, Espanyol, apil na sa pito ka mga nasod nga gisgutan sa tagna. Ang uban dito naman dito sa Espanyol, katong sa uban pa mga nasod, basta pito na siya. Pero kinini ang naarang gyapon na sa gitawag nato og ikaupat nga gingharian nga naay nag-support niya ba nga mga nasod nga nagpalibot ni ana. Bro, Brad Dom, basin og malapas na putag balik hinuon karon basin og next Sunday na po ta magpaday pag-discuss na ini kung okay ra si mo ha. Lami to na po to yung next question unta bitin. O ato kani formal lang ka bro sa gitawag nato og kinini ang formal sharing ba para walay ambak-ambak bitaw nga mga guwan. Actually bro, ikaw ra may tig-ambak kay akong pangutan na Daniel 7, muambak as Daniel 2, mo namingo karog wala naghari. Sa 24 sa 7:24 naghari man. Sa Daniel 2 magud walay gisgutan didto nga naghari ni sila.
Pero imo manggong gikurambos ang 2 sa 7. Nga akong pangutan na naman sa 7. Munang og dunay gaambak-ambak ikaw raman siguro na. Ang akong tubag mga bro, wala man ko'y limit ang ako ang tubag basta na lang sa Biblia, nya wa lang masukuwahi sa gitawag na to og Biblia mo na nga sa Isaiah 28:13 teksto din teksto dito magtubag-tubag man ni mga bersikulo kapitulo. Pero ano na lang bro, next Sunday na lang kana siguro sa sayo ka og pwede gid unta para kay 2 ka oras man para daghan tag madiskasan ilabi na sa imo mga gitawag og mga pangutana, mga objection ba. Dili mo guna may tabo nga makasayot ta kay among misa diri manggod kay alas 11 mahuman og alas 12:15. Mo nang di jud ko makasayo ana. Unya ikaduha kung maghimo tag formal nga kuan dili ato si mong programa imo siguro lang i-replace mong programa kung maghimo tag schedule manggali sa dialogo. Nya usa pa bro. Unsa man jud nga kamro panahon oras nga makahatag ka para magbuhat na lang tag formal nga ingon ani para ako na lang pong i-replay diri sa programa sa Madomingo ba. Pero human na taog tawag ani sharing. So unsa man gid mga oras panahon nga makakuanta makadialogo ta. Basta adlawan dili gabi kay gabi magtinagalog mo ko gabi adlawan po og lang Bisaya. Nya usa pa kanang kuan kanang ako ani kay mangutana ra man ko ikaw ra may tigtubag no kanang og usa kong pangutana adto ka mo focus kay kung moambak kag lain mo tong makurambos imong mga tubag. Sa programa man gud bro sa giyagan sa maturan wala man gud tay tema or paksa or topic nga gisunod mo na nga og naay mga formal sharing natay topic natay role so mapugos kita diya og kinini ang dili ambak. Pero sa ato programa karon man gud yagyagan man gud ni so ang atong tubag way limit imong pangutana way limit imong komentar walay limit. Pero og dunay formal nga puro mo sharing mo na nga diya mo sulod ang imong giingon nga walay ambak-ambak. So og okay ra si mo ha atong ato nang schedule maghatag ka nako kung sa imong topic nga kanang ako ang pamatud-an nga kining gitawag og muhaon po sa pagtungod Adventista para mapokus taan ang gitawag og nga tema. Mo lagi ni mangutana ko dire motubag ka. Anya di mo ta ka mapugnan og moambag kag lain pero umambag kag lain ang akong buhaton na dili jud nako ibalik kita ka sa akong pangutana. Mulo kung ginahimo aron di ta magsinapaway bita. Moambag kag lain o isa either mo sunod ko nimo or mobalik ko sa atong gisgutan mo ron akong buhaton di mo ta ka mapugos. Ang ako lang ani is ipaklaro lang nako to confirm nga ang inyong interpretation sa prophecy haong bagyo sa reality o inyo rin ng gama-gama. Mo na ko tuyo ani. Sige bro, so ato na lang schedule bro kanang bruha dayon og dunay tay mga panahon nga malagi na nga og dunay mga formal nga forum o sharing yon mas maigi to para mapokus ta ang timaha para dili lamang ikaw ra mangutana ako pod ang mga pangutana niya na moderator nya og kung may tabo na ako na lang po nang i-replay sa programa sa Madomingo nga 2 ka oras bro dayon kidari man ko sa giyagan bro 2 ka oras gini nya ikaw misulod man ka dapit na sa hapit na alauna so mo nang gamin na lang gid ang oras aton habilin. Sige bro, sunod na lang bro. Balik na ba ako sa Domingo? Sige bro, salamat kay Badjando, salamat kayo. Atong oras alas 12:53 na may gala kay sunan. Inyong nabati ang tulumanon dialogo sa pagtuo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.